kung kita mo sa akong bagong post or wala, ako lang ibalik consulting nga karon nga school year ang kindergarten sa DepEd mo dawat na og mag 5 years old inig October 31. So meaning kung 5 years old siya sa June, dawat kina sa kinder. Kung mag 5 years old siya sa September, dawaton gihapon. Ug even October 31 pa siya mag 5, dawaton siya. Meaning kung pag June nga enrollment, June 16 nga klase, 4 years old pa siya, basta mag 5 years old siya karong October 31, dawaton siya. So para sa mga teacher sa kinder din ha, tigong-tigo mo daan o taas nga pasensya ma'am. Kay para nako ka ng 4 years old na mo kinder, muhilak pa na. O basin sa una, mga 5 rin muhilak sa inyo. Sa inyo ron, basin karon mga napuhan to sa 15 na muhilak. So, kana lang mga parents, decide mo tarong kung inyo bang pa-eskwelahan yung anak o kinder, bisag 4 years old pa siya nga mag 5 years old siya inig October 31. Kung tanan nyo ready na yung anak, go. Kung tanan nyo dili pa, para na ako ay lang sa pugsa. Kana lang ako ani personal opinion, kamo sa inyong tanawa na